Hello guys! Good morning! Hala, why I'm so... I woke up like this. Hala, unsa na akong kwan, guys? Ari na ako akong brother, guys, kay nagkwan siya, naglimpyo na kay pista na. Kapoy na kay bunglay, guys. Nag general cleaning nami, guys, kay hapit na jud, pista na jud. Wala jud laing sa Lunes ang pista ba? Lunes. Daha pa kayo silhigon, guys. Wala. Ariyon ako. Ang brother, guys, kay Gapil man niya dire di. Guys, manglimpyo na. Pero wala di ko ditabang, guys. Ako guys, pisto. Ako rin take vlog, guys. Tanawa akong brother, guys. Social. Social learn. Alita pa dool, guys, kay malaptikan ta og bato, daghan na bang bato, guys. Ay! Palayo ta, guys, kay manilhig. Pero moadto sa miguan, mang magpalit sa mig trapal kay sige ulan. Basig inig pista magulan. Hala guys, hinog na, guys. Nay bunga. Nahinog na lagi ni usang bunga. Asa ang uban gikuha na? Ha? Na, hinog lagi niya, di man maabot. Kita mo ana, guys. Gamay ra kay siya bunga, guys. Ang usa hinog na. Tamis na pa? Ha? Ay. Ayaw pa na nahinog oy. Ah, hinog ha? Aw niya ra. Oy, kisa may gakuha sa usa ari. Yo guys, hinog na, guys, no. Bunga na, guys. Orange. Kuha pa kayo. Kisa may nagkuha sa bago lang yung ginuha ni isa. Ah, kamo di ay, nauna man. Ay, gikuha ni mama, guys, oh. No, yan ang kuhaon, guys. Hala, nay nangawat, guys. Uy, di pa man. Tuloy usa na ma. Wala, wala kayo man na. Sublam na ko imo na. Ayay guys. Kuan ta nang Bitaha dyan ang nasublaan. Eh ko ayo kay nga mauli man dyan kuan eh kuan na niya. Tamis na ma? Tamis man. Sa una di lagay. Kung ko kami di man di si kikit orange man. Orange lagi. Aron di siya kuling da ko man gudin di. Nga ako man namunga. Bitaw dungan-dungan na migtanom ay nindot yung kamot si Benji guro. Ha? Haman. Hayan dragon fruit yang gitanom. Haman yang tanom. Ha? Hala na lagi gamay. Wa wala na nga nagdungan di ay. Sayang guys kay gamay rag bunga. Pero ikaduha pa man niyang bunga. Pila to yung bunga niya permero, ma? Daghan to no, daghan pa daghan. Ha? Kare may wala na munga, guys. Basig next year mamunga na ni. Daghan kani kay namunga jud siya, guys. Ito ba ako magalito? Ha. So atong tilawan, guys. Guniti ba? Kaya kung tilawan. Kana, ana. Ang tilawan, guys, tamis ba kay? Ingos mama, tamis kuno. Orange man ni guys, murag gikuha, di pa wa pa na hinog. Dili ako gakuha si mama kay ingon sa tamis na ko kayo. Ala, orange jud man no? Orange man. Oh, tanawa guys oh. Kami sila ang kunin. Gawang kamot, guys. Ah, tilawan. Sayang lang kay wala kay daghang bunga no. Wala liso man siya. Uy, liso. Wala kay liso. Taon tilawan guys kay sa una di matatamis yung yung primerong bunga karon kaduhang bunga niya. Okay na pod. Ka ka. Asom-asom pa kay di pa man hinugod. Ako man ay tamis na. Kaon kag bangka. Aw, oo. Kaya lagi liso. Dili kay daghan. Adili ka. Oh guys. Nakakaon na mi sa dili na mo tanom. Palayo ta ka nga lupi. Ang akong gitanom guys, wa man namunga, dungan-dungan na baya ni. Akong brother-in-law gatanom ani guys. Turo akong gitanom ato guys. Dungan mig tanom kay tulom ni kabuk seedlings ang usa. Ang brother-in-law mo ni namunga. Pakita naman sa ako ah, guys ang akong gitanom wala nang namunga guys. Oo. Siya rin ang uan guys. Mulakaw pa mirror. Basic ay akong brother guys. Ako ga vlog vlog. Ah, nanghugas ko. Yura akong gitanom guys. Wa pa namunga. Muna ang ako ang gitanom. Usa kay bunga ani guys. Lain lagi siya grahon ting no? Dungan mi atong tanom atong sa akong brother-in-law guys. Iyahan na mo nga. Ako wala na mo nga. Ang sa akong sister po guys. Ngunit kaming tulog at tanom sa tulo ka seedlings dungan. Muna ang sa akong sister. Wa pa jud pud na mo nga yaha. Ah, aslo man guys kay kaon kong tamis. Nadaot among kuan guys, among apple. Malakaw meron guys. Malingkod ta ari guys. Sakit pa dahil gihapon mong hawak ang kon. Taas pa rin siligan guys. Oy nga sige ulan, budlay am nilhig basa. Samot pa jud guys ug kadugay kay galingkod-lingkod ako dire. Kahala limpyuhan basta pista guys oy, grabing general cleaning. Sila na itong mama. Ingon papa, nilhig daw siya guys karon. Ah! Patawag yung papa guys, yam nilhig daw siya ron. Mulakaw mi. Mulakaw mi iteng, palit mi trapal. Kay basin mo ulan ba, magtrapalan na mo di ari. Kay mulot, mulan na natong bisita guys. Kumanan taon si iting upuan guys, panguan. Panguan dire pang munglay. Manilhig mi guys. Kanang dili pista, dili man kuan. Dili kuan sa na eh. Dili. Tanong og mapista na guys, tanang suok, limpyuhan jud, trapuhan o flower. Indot kay orchids ni mama. Ay, wala na ang bunga sa kuan guys. Nabati ang apple guys. Wa ko ron angay diring dapita. Nay, gi, gi kuan akong brother eh. Cherry daw ni. Sa ning klase nga cherry. Wala pa ko kakaon aning bunga. Aslom daw ni nga cherry. Hi, hi. Hoy, magpalit kong kuan ngay butay pa, parang flower pot gang kay unsa isulod. Tulo ka magpalit ko diin ka nagpalit ani gang. Hoy, nindot na lagi dire. Nindot na dire. Oh. Way lain. Diin. Diin man na yung banabaha. Way lain. Ay, kato na yung sakuan? Aw. Okay na ay mangga ba ya? Kuan ning usang sanga ha. Aw. Kay kuan man gud aron dili magkuan. Nganong wa man ni siya namunga karon itong last. Namunga. Saya. Ay, magkuan na. Dako na ang kuan o nga. Akong gi-replant ang kuan. Okay guys, kay manglakaw na mi, guys. Bye! See you na po.